Welcome to my YouTube channel. For today's video, guys, i-share ko lang sa inyo kung ano yung mga wish ko na natupad. Kasi December tayo ngayon. Hey guys, welcome to my YouTube channel. For today's video, guys, i-share ko lang sa inyo kung ano yung mga wish ko na natupad. Ako po siyang ipangayo. Kinasing-kasing akong pangayo mong natuman din siya. So first, if you're new to my YouTube channel, guys, don't forget to subscribe and also like and comment down below. And also, taposin mo itong video na to para malaman mo kung isa ba yung mga wish mo na natupad kagaya ng wish mo. So yes, guys, una kong wish is hindi natupad. Kasi, yes, isa po akong ulirang ina, guys. Sabi ko sa Lord dati, 2009, Lord, gusto ko lumabas yung anak ko. Wag lang yung November 2026. So, pwede namang 24, 25, or kung hindi maaga, 27, 28. Then, hindi niya tinupad, guys, kasi pinanganak ko talaga yung anak ko, 26. And then, yung 26, guys, yung may ano yan sa akin, may bad story yan. So, hindi ko i-ano dyan dito. Hindi ko siya isasali. So, ayun na guys, nung buntis pa ako, sabi ko sa Lord, anong gagawin ko? Parang, ano bang gagawin ko, Lord? Kasi, wala yung nagsuporta sa kuha, wala yung nagkuan. So, niyanar ako sa Ginoo nga, Lord, kanang tagay ko, usa ka tao nga may maka tabang na ako for the meantime nga naglisod pa jud ko. So, tagay yung trabaho, makanang duura sa balay, or sa niya. Tumoto siya guys, in short, nakita akong trabaho ato nga time, mga itong Koreano. Ato nga time guys, ibiyaan ako akong anak, 1 month and a half pa siya, wa pa siya nag 2 months. So ako siyang gipakalitan o biya sa ako, you know, sa gigatas na ko siya, nakakalitan ako siyang biya kay lagi walay ka suporta, walay mga tanong nakukuhan, ganyan yan, nag-resulted akong ate, so lingon ko nga mo, trabaho na lang sa kuti, then ikaw rin bantay sa kong bata. So sabi niya, okay lang yan, job, sige, pahita kang trabaho. Then mo to, nag-ampo ko sa Ginoo nga, ugma, Lord, mula ka ako sana, naagi makahatag na ako, naagi ko makita ang trabaho. So muna to siya, guys, paglakaw na ako, gignan ko sa Korean, nga ka nang balik ka ugma, kay ugma na ka mag-start. So muna to siya, guys, pinalabay ang pila ka buwan, no, mga 3 months yata itong anak, magsakit ang anak, guys, kay nakalitan lagi biya sa class. Then muna to siya, guys, nagsakit akong anak, niabot yun sa point nga hapit na gin siya matikbang. 2011, so niyan ako sa Ginoo nga, Lord, sakitan na jud ko, Lord, as in bisan tuod kong napaka strong ko, pero sakit man yung Lord, pero ayaw lang gid ayaw himo ang kuhaon nimo akong anak. Kay magunsa naman lang ko kung imuhaon akong anak, Lord, niya wala na ko ika nang kuhaon ng kusog. So okay ra ko nga masakitan ko, basta naalang akong anak, maka move on ra ko, ihatag lang na ko akong anak, Lord. So katong time, guys, kanang naana jud ko isayin nga makita gid atong murag kuhaon na gid sa Ginoo ang akong bata. Kay nakita siguro niya nga murag wala ra ko ana, pero sa time nga kanang muntag to siya, guys, ni ana kung lain mo gid ang Panginoon sa akong lawas. So ni ana ni adto ko sa balay sa akong ate, murag lain na gid ang yang now sa akong anak. So wala kay kwarta ato, guys, as in wala koy kwarta, kay ang akong kwarta iguran ako ihatag sa iyang gatas, yung mga kuan or diaper sa kadadira, mga tambal niya. Then yan ako sa Ginoo nga, Lord, ayaw lang yun, maluoy ka, ayaw. Sumuto siya, guys, nga kanang pagkabuntag, ay pagkauto, ako nisugo ang kauban sa trabaho nga, balikis ano ko nito sa balay, kay maglain akong Panginaw. Sumuto siya nga, Jug, wala na gid imo anak, Jug. Sumuto, wala, nangurog na ko, guys, as in nangurog na ko. Then ang akong gibuhat kay niya, isunod ko sa kwarto, dito ko nagampo nga. Yan ako ko sa Ginoo, Lord, please lang, maluoy ka. Ihatag na ko akong anak. Kaya na ko buhaton ang tanan, basta ihatag lang akong anak. Ayaw ko kuha yung kusog, kay siya na rin nagpabilin sa ako ang kugalingon para magpadayin ko sa unahan. So, muna to siya, guys. In short, naulian kita akong anak. Daghan pa kayong mga trials na naitabo. Wala kong kwarta, pero na naghatag na kong kwarta. Yes, then, muna to yung pinakaunang pangayon ako sa Ginoo nga, ibalik akong anak.
So, mauna to siya guys nga, niya, tanong pila ka tuig, 2013. Niya anak ko nga, paano dito? Gipit ka ayo, as in, listen dito ka ayo ang kinabuhi. So, Lord ka nang gusto ko na something. Napakot ng trabaho sa Korean guys. Uli-uli ako sa balay kay. Dahil doon naman, ako rin siyang maduaw. So, niya anak ko nga, ako ko nung itry ni Bay nga ka nang papauliun ako akong anak sa Mindanao, pati akong ate. So, motto in short, nakauligit sila guys. Dito sila sa Mindanao kay may man dito ba wadili maglisod kina akong mam ang isang tuod province pero ay mga masima-sima di ba like lagot mo mga sa panadira pero sa Cebu wala jud sumoto siya guys nga nakauli na sila sa Mindanao so ako rin ato nag-uanap-gugas si Gan Steve na ako kung asa na sa kuso ni anak mo ni anak ko ato nga Lord ka nang tutuli ko sa maayong dalan, I mean, kanang dalan nga wala na'y kangit-ngit, dalan nga wala na'y tunukon, sumoto. Akong amo is ni uli sa Korea. Then, pinahirang may pagbalik niya, kay nagsimbang gabi ko, kay gusto lagi ko na'y ma-change. Kaya akong ipangayaw ato guys sa Ginoo nga, umuiskwila ko o kanang like, makuan akong skill. Kaya, so pagbalik sa akong amo, ako din siyang istorya niya, muna na akong plano, okay ra man, ingani mong plano. Suportaan ta ka kay kini pong Korean nga akong gitrabahoan guys nga usap ni sila nga nagamit sa akong man unang dili sila kapwat ako kung unsay ang ikuan unsay ang idiman so mauno to siya guys no nga nakahuman jud kog eskwela din akong anak nakauli sa Mindanao and then ingon akong amo paggamit sa akong man nga kanang after 1 year pwede ka makatrabaho dito sa spa pwede ka mag-usaray ganahan yung mga trabaho dito so like 2 years na guys nga wala ang jud sila ipakabana nga gamit nila ako nga so imo sa Manila boy na human na pud ko ka ng eskwela ato din anak ko nga mangita na lang ko lain trabaho ma'am anak ko ana din siya nga o sige ikaw bahala ikaw mag-igo din murag lain man jud nga murag lain ta kung buot ba nga kanang nagamit sila sa kung ano tapos wala man lang galing gibayaran tapos dako sila guha sa spa nila nga business. So, moto siya guys. Nagbuhat ko resume, 5 ka resume. O unom ka resume guys. Kanang 5 guys, humanan ako nagpasa. Then wala man jud nakaabot na lang to 1 month. Wala man jud naka wala ko naka-receive og tawag. So, nay usa nga nabili niya. Kato nga time guys, wa na koy kwarta, wa na koy swill to. Kay ingon akong amo, makita kag trabaho, wala na kadiri sa balay, di na kamubalik. Pray na lang kag pagkaon din eh. So, naningkamot ko guys na makita akong trabaho. Tuod, naay ko yung friend nga naingon siya sa ako ang hiring me. Pero ako siyang gibalibaran kay dili ko ganahan makauban siya kay you know na naay ko yung bad story ato niya then dili sa ganahan nga, di ba? Limuli ako na lang muli kay ba. So ana ko yung choice bali ko sa balay wala na masugi kwarta. So ni ana ko sa Ginoo nga Lord, wa na jud kwarta Lord. Ang imo ako pa ngayon ako nimo is kanang tagaan ko nimo trabaho nga duol sa balay. Free kaon, tapos nabaklay na ako. So, kini nga yung resume, last na lang yung nilor niya akong ipasa dito. Sa katong niingon akong amiga na hiring. Kaya wala yung choice guys. Dito, musulod na lang yung ko dito. So, moto, in short, natanggap ko nila kay na ako'y experience sa Korean. So, okay na to, natanggap ko dito guys. So, pagka pila ka adlaw buwan ang ilabay ni naka na ko na share na ko at ang last na ko nga amo ni gamit sa kong ngan so niingon siya na ko miss na pwede na nimo siya idoli so mauto siya guys na iabot mi sa doli yes nag-atubang mi ginto iya kong nabayran 15k lang kay kining kana murag na konsensya magud ko kay katong time nga nagsakit ang anak dito ko nag sigkuan sa kong amo nga money ma'am I need really money ma'am kay kanang nagsakit ang anak napatoy iabot ang time nga kanang CT scan akong anak wa jud kwarta tas induol ko sa kong amo gitagan ko 2,000 kabaw man guys nga kan ang bayad natong 2,000 kay hilot-hilot sa iya kada gabi then naghilak gud ko guys lagi moabot sa time nga naghilak ko sa iyang luyo nga naghilot ko nga Lord kanang pero okay ra oy at least naluwas na akong anak mo anak so yes mao na to siya guys nga nana ko dito nakatrabaho ako sa Korean snack bar no nagdugay sad ko dito guys no so na ko'y kwarta nga nadawat ato dito sa unang amo nako sa Korean so ingon ko Lord gusto ko makatabang na pud sa akong family kay akong anak na nasa Mindanao and katunga time pud akong manghud nga napa sa Manila so tagay ko sa inyo kung asa jud ko magsugod so
nadunggan ako sa kumangon nga ganahan siya miss kuyla. So niingon ko niya nga, "Put interesado jud ka miss kuyla. So puntaan ta ka, ako'y mangitag paagi basta okay naman akong anak kay nana man nilang mama, di naman ingon nga magsakit na siya kay di ba mati manon man jud kay sa atong lola, sa iyang lola." So mo to siya guys, miss kuyla akong mangod. Then yes na iskwela akong mangod. Then pag-abot sa pila ka hapit na ko mag 2 years, mag 3 years na itong ako sa trabaho na ko sa Koreanis na ko parang niya. Anak ko nga, "Lord, ka nang murag na eh, something gusto na ko na ko malain." Sabi ko pa nang, "Okay man din na eh, pre, pero na gusto ko pa nang, gusto ko ka nang something na ka nang makadugang sa skills na ko dayon high-high po sa akong trabaho." Kaya katunga time guys, akong sweldo, dili minimum, nara sa 200 ka pindra, 250 yata to. So moto siya guys, pag-abot og pila ka semana ni au-pair ng bana sa akong magulang no nga ana siyang hajog kanang nakoy kailangan nag-hiring og meat shop, then pwede ta ka ipasulod dito. So ni anak ko, "Yeah, pwede ka ako ana anak ko kasi meron akong you know yan." "Pwede ra man jud pa dili ka magsaba, dili ka magsaba nga nakita to." "O sige, i-try daw na to bis mo to." Sige na pug panalangin ato guys sa Ginoo nga tagaan ko niya glain na pug trabaho para siyempre, makapubay tag kuan din sa atong kugaling may napang anak, family na pa akong mahulog ng ipa-eskwila. So in short guys, nakasulod ko atong mga trabaho sa meat shop. Then, yun na, tuloy-tuloy na, tuloy-tuloy. Pero muabot pa gihapon ang time guys, na mabitay ko guys. Kanang, tingbitay, ginang kanang padong bitaw sweldo. End of the month. So, nakaingon na po ko, murag, pero kuan ako atong time guys, murag mag 3 years na pud ko atong. So niya na akong, "Lord, kanang ang akong kontrata ma-end karong October 6. So ang option ako ani mo extend ko or mo langit akong lain. So kabalo ka Lord health problem, pero ako ning pangayo ni mo kinasingkasing dili wala pa man pud ko nagtinga, kaya pa na ako magliho, kaya pa na ako magtrabaho. Diba? So, mauna to siya guys, didoon ko sa agency. So, in short, nakahuman ko medical. So, niya na, agency na ako. Naman kay kuan. So, anak ko, "Yes ma'am, na-adjud ko ma'am. To be honest, mapakatotoo, adjud ko ninyo ma'am na ako. Pero, hangyo lang ako ninyo ma'am, natagaan lang ko ninyo. Bisag usa lang gid ka kontrata, mahuman na ako. Then, kaya pa mabun ako magtrabaho ma'am, isa pasad na ako gibuhi." Mga ganun-ganun ko mga kuan. So, murag na kuan to siya. Then, okay, sige ka na. So, murag na luwag-luwagan ko guys, kay kanang murag ni okay, pero dili pa ko 100% na sure, bol na gid ko nga makaari, no, kay na pagudas Pilipinas din. Muna to siya guys, atong nga time, magtrabaho pa ko, hato ni abot ang time nga kanang, ano ko nga, "Lord, saan naman lang, hindi ko madawat, din wala na ko nag-extend sa kontrata, asa naman lang sad ko? So, Lord, wala na dyan ko yung ipag-asa, ihatag na lang ginisa ko akong pangayo, pa-abroad ako, Lord, please lang." So, mo to guys, insured na ka, hato ko sa Manila. So pag-abot na ko Manila, nag-extra ko dito ko sa Batangas. Kiningikan tatas gigan kay kita sa mall, 'di ba? Habis kita mga balat dira atis ang Batang. Trabaho na ko sa Batangas, guys, nasa umahan, no? So wala ko paki nga maitum ko, wala jud ko paki ang importante sa ko nga manalangin ra sa Ginoo nga, "Lord, naa na man jud ko diri. Imo na kong gipaari pag-uwit sa napa ko nalimtan before ko moadto sa Manila." Nagkuan ko guys, nagpanubad ko guys, as a manubo, lagi na siya panubad na kanang like na kay wishes na gusto din mo maktuman. Katupon nga time guys, kay dili ko, na ko'y karelasyon po nga, dili ko kabiya po nga kanang, wala ko'y ilaw nga kanang rason. So, akong hindi ko atatuniin po sa Ginoo nga, "Lord, tagay ko sign kay gusto ko mag-focus sa radyo ko, sa ragid akong padulungan nga mag-straight ko ginikanan ran ako or pamilya ran ako ang akong gusto nga kanang una-una o date na nila yung tao kay yun na guys, wa takabalo pamartahan na ba ko ato or unsa ba kaha. So moto nag-ihaw kog manok guys, ang tao nga ang nagtao nga nagunit sa manok ni anak ko nga, "Lord, kining tao kana sincere ba ni sa ko ang nihawit sa manok, tagay kog sign kay dili ko ganahan nga kanang di ba." So moto siya guys, anak ko sa Ginoo nga, "Lord, before ko maabot sa Manila, nana ang sign." So pagkagabi nay nag-chat na ko abi na kong kuyab sa akong friend nga LHB yan dili di ay. So iya kong giaway, so nairita ko kanang daghan kay gunahunaon. So ni ana ra ko niya, wala ko lang giingon ni ana ra ko, "Name your boyfriend."
kay dagala tag mga friend lagi nga kota ka balukin sa di mo to pag text niya sa kuwa guys wait and check lagi mo to pag text niya sa kuwa ang name magid sa akong boyfriend nga iya ko din boyfriend no na, no so wala ko yung dagang istorya nagpasalamat ako so ana ra ko nga thank you Lord imong natuman akong ways na maka makabiya ko ang tawa na ma-erase ko ni kasi dili ko kabiya kaya wala ko yung rason wala ko yung kuan so kato kay siya ang babae na nag-text siya dagang kay siya gipang istorya pero wala ko kabalon sa yung rason ato nila no kinipod lagi yung you know so ayun na guys nandun ako sa Manila yes sa Batangas na ko ato nag-waste na pagkat ito nga Lord na anak ko dili so why not kung di ko ni mo ipadayon na yun no pero dili pa yun ko 100% Lord kaya napakoy final medical napakoy tisda or etc. So mo na to siya guys, naghangad ko sa langit guys na ug nakita na ko ang star ug ang moon. So ingon ko nga Lord, mangayo ko nimo karon nga tagaan ko nimo ang mga buutan then okay ra ang trabaho then di ba? So yun binigay naman ni Lord guys na nanako dire. Ni tinupad niya talaga ang mga hiling ko guys kasi kanang ginawaan ko ng action tas una-una pi hiningi ko muna sa kanya tapos ginawa ko tapos yung kanang kinasingkasing gid nga pagpangayo sa iya ba so karon kay dire na pud ko naglisod sa mahoy mahibal-an akong amo so sige na kong tago-tago guys tago-tago na ko unsay akong buhaton mahibal-an ni sa akong amo kay pag-abot na ko dire ana akong ama give me your medical result so ana ko yes sir pero wala ko yung medical result kay gibilin sa akong amo sa agency so ano pala ka Lord Lord papauli ko naman siguro ko ani anak oh my god ano ko hala sige Lord ikaw ni bahala Lord kay hapit na ko ba man akong kontrata ato guys naka 1 year and pila na ko ka months ato so kini akong kauban kay dugay kay ko nag open up guys hantod nag open up na jud kay murag lisod nagi kay nga di ko mapagawas na nako ing ani no sa ana so may na lang ni akong mga kauban nga ipaupian kay kira na oi migani kay okira ka migay nakapasar ka ganyan ganyan di ba so lagi oi pinangayo mo guno sa Ginoo mo ni muna so muna to siya guys nakabalo akong ang akong amo so moto sila nga kanus ani ni muna feel niya na ra ko nga napa man sa Pilipinas sir pero dili pa yung ni kagamay ni ani lang ko abroad sir kay nang nagneed ko kwarta sir kay wala pud koy ika provide kung asa na ko ni upirahan ba na ko ni or tinapa sa koy anak di ba so moto siya guys akong gidala sa hospital dire guys akong gipa check up akong gipa kuan og so to is T3 or 2 basta about sa thyroid so moto siya guys nga yang ingon akong amo nga kanang di man siya kaingon nga kanang malala pa kay ingon siya okay ra man siya unsa may gipamati ni mo gihawiran pa ni akong lio ganyan ganyan ang ganyan wala man tuod ko yung nagpipamati, sir. Ang ako lang kay ganang irritating, tapos makalimot ko, ganun. Then, kamura yun akong feel. Then, so yung pagkaugma, sige, ugma, kuhaan siya kagdugo. Kuhaan ko niya dugo. So, ang result is normal raman. Guys, normal ra daw. So, yan ako nga, sumi kay doktor man sa niya kung amo. So, okay ra niya siya, sir, nga ka ng maupirahan or sa baon sa ikuan, sa findings, and siya nga. Ikaw na ikuan ana bahala ana pag-abot nimo sa Pilipinas at least nagipakuan ana ko nga dili okay dili ka na ingon nga 50-50 na ka ganun at least pa tuan pa man ka diba inigmata nimo hinsog man ka inigmata nimo makakatawa pa ka ingon sa kuwa so in short guys wala siya pakialam sa kuwa gusto niya nga dito ra na ko niya sa Sulbaron sa Pilipinas so napaabot ra sad ko no so gani at that time nga kanang nang gipit na kayo ko inay ng mga problema, ang mga kwarta na padala. Actually wala gay kwit ko, 'di ba? Kay lagi may pinag-aral, may pinaaral ako. Yun na guys, kaluyan sa Ginoo guys. Nahuman akong igsoon ng eskwela. So ayun na kasi wala akong naipundar. Yun lang yung napagawa ko yung konti lang naman yung na murag na extend ako tong balay sa kuati sa Cebu. Murag, I don't know, wala akong kakuan bid ato kung say now ato kay sila raman. Then kada unsa yung mga problema sa amoa masend dito ganyan ganyan then padala diri padala dito so wala ra gyud so nya sa time nga gusto na ko muli wala mong kwarta madala oy so sige bi mo extend ko lima ka buwan bi mo ni extend ako kan guys nga actually ato pa unta ko muli atong October 14 nya wala
di mo ko ganahan guys na ma-short ko kwarta niya mato sa Pilipinas niya magtinga ako sa ospital dito ba ako ikatunol so kaya ko pa naman yung ko Lord kaya ko pa naman so ang akong ipangayon nga sa yun sa Ginoo muli ba ko or di Lord pa ipa-feel sa ako ako mo sakit ba akong liog within 3 days kung maka-feel gani ko gamay lang din nga sakit kana muli ko so mo to pag abot sa 3 days wala nang ko na ako na feel na sakit so niya ako Lord may extend ko 2 days pasakita ako liog kay unsa man muli na ko ano ba so mo to siya abot of 2 days wala man so kana ko yes makatrabaho pa ginay ko. So, mo na ni final na ko nga March na dito muli, guys. Inshallah. So, mo na ni solve na ko yung problema kong health. Klaro na ko liob, di ba? So, ayan. Ang problema na ko karong guys, kadali na dito ko mainit. Yes, dili ko imun ani sa una, guys. No? Siguro, effect na sa kanang thyroid na ko. Dali na ko mairita. Gusto niyo, di ba? Mga ganun. Ang hirap talaga. Ang hirap kasi, you know, wag na yun. So, ayun na guys, na-share ko na sa inyo yung lahat ng mga wishes ko sa buhay. Tapos nalaman niyo na rin yung mga details sa buhay ko. And yes, nandito na yung kapatid ko siya na yung magpatuloy sa mga pangarap ko na gusto kong gawaan ng bahay yung mga parents ko. Kasi hindi ko nagawa dati kasi inuuna ko siya. Tapos yung anak ko, yung iba pa, mga etsitira dira. So guys, thank you for watching. Nagdali rin. Nagbigo guys. Ay, okay. Ang oras na ko guys. Wala ko oras. Naluto ko. Mag-atiman pa ko. So, Merry Christmas guys. And Happy New Year. And see you on my next video. Thank you for watching guys. And I thank you po sa nga nag-support sa ako. And kung bago ka, please, alam mo na. Comment down below lang. And ganun din naman yung gagawin ko. So thank you guys. And see you on my next video. Bye! So, ayun guys, natupad yung mga wish ko, yung mga hiniling ko kay Lord. Ang masasabi ko lang guys is always ask God for the guidance. Kasi itutuparin niya yun pag makikita niya na ikaw ay isang sincero at saka pinakita mo sa gawa. Kasi ganun ang ginawa ko guys. Before ko ni true action no ni ask pa ko niya nga panalangini itugot no so ngono siya guys nga sa ako pong kakugi sa ako pong panalangin sa iyahan nga tupadanan o gani nagpasalamat sa gani ko kay niabot ko diri og kanang 3 years and 5 months so next nila ko 5 months guys kay wala koy tigong no. Ano ni karon guys, mag-focus na ko ani karon ni uli na ko sa Pilipinas ani akong problema na ko sa liog, magsugod ko sa ulo. Wala po ko kabalo guys kung asa jud ko nung asa kong direction pero in the name of God na siya nga always mo guide sa ko, always sad ko mga tanas sa iya, mga yung mga guidance. So moro na siya guys nga magpuyo ta nga malinaw uban ang Ginoo kay ngano. Ginoo may nakatag-iya sa atong life. So, yun lang guys ang na-share ko sa inyo ngayon. Ano, kay kapit na mag 2020 guys, no? So, parang ganun pa rin. Pero okay lang. Parang walang nangyari sa buhay ko. Pero okay lang. At least, masasabi ko ngayon sa sarili ko na panang malinaw na ko. Panang nanako'y purpose kung asa ko padulong. Hinuon, gulong-gulo yung... magulo siya, pero... Diba? Di lang ta magpakawalas paglaon. So thank you sa mga taong na-affirmi sa akong kilid nga naka you know yes thank you guys nga tanan sa inyo ha guys kung sa akong pamilya kung sa akong igsuon nga may nag-alaga sa akong baby then yes katudeng sa 26 ako to siyang story kung nana ko yung lakas ng loob nga i-share sa inyo ha guys kung anong gi-wish nako sa Ginoo nga ayaw ipagawas kong anak og November 26. No? So, see you on my next video, guys.